and 6, laglag bara 8. Kapito ka batol, karagabi una. Yo, langasan ito na bay! Shoutout sa venue rin. Salamat Apollo Sports Bar. Pinas, Astig, Unang Barra, big shoutouts. DJ ZQ. Tanan natin rin karon. Salamat yung tanan. Rapolo Crew. Shoutouts. Sa akong wala, gikan maasin, malalas para ni Enskill. Oy. Vibrant, Tagakay, Capogarillo is leaving. Shoutouts Tagakay. Sound to ikan si Bunga, malalas para ni EGC. What's up, EGC? Shoutout sa Banda, 3rd Street, Vince Barberan, VM, Wave Collections, Morshom, Melulikoy. Ang Tagakay din ako i-shoutout, i-shoutout na niya. Amo. Payas mo ni. Managkwentos. Daog EGC, pili niya unahin skill. Yo, binata niyo bay! Judges, tignan sa oras, binata niyo bay! Laglag para 8. First round, high skill. Yo! Saboy. Laglagbara na sad. Ang kakuba di na humamisure. Pero di na ko ma-pressure. Kay first time na makakontra na taas panaho o blood pressure. Munang dyan, Leo. Unsa man eh. Laglagbara o niyahang kontra 2x2. Nauwaw pa ka. Pwede ramang gani may mag-Royal Rumble na kamirang duha. Mura kag si Jollibee nag-take out. Mo kining si AGC? Uy, Jollibee. AGC. Si Jollibee. Muna sa pagkatubang ni Munaho, mauwawan ka sa kam. Tagalin niya makapiang. Di ka kalikay sa bala kay di ka si Trump. Ikaw man unta to si Jollibee pero ako karon ang ma-jump. Oh, pareho min tambok. Pero nakalahi na mo, akong sukod XL. Unya imong X na niya mo. Ingana kahapdos, na full pagajud sa lain na taga kay Gibos. Kuyawagan kay A. GC. Pero wa kay apel sa group chat. Kay di sila ganahan nimo. Kay piling ka famous. Kami tanan gipangad. Ikaw ray gimaynos. Patay malis siya rane. Pero kahibaw ka sa detalye. Basta guay apil. Basta duwa kay apil sa GC pero kuha gihapon nimo ang mensahe. Mauna, kaya rang kahambugiro. Porke timong Down syndrome ning laylo. Imong style, puro line marking. Abis sa groniya, animal. Mukha literal flow. Daghan na nakabuhat ingana, literal. Abis siguro niya, unique, bukod tangi. Iyang style mga par. Bisa ning laylo pa na imong Down syndrome. Pero wag po ko'y nakita nimo na espesyal. Kuyaw sinay mong purmatol. Mura kag bula. Nagipunan pagbula. Literal na tubol. Napainaw na arang kapugi. Alams na tol. Kuyaw sinay mong naong tibok Adam sa apol. Diba? Ganahan ka na tong duwa ika July 26. Pero ako ganahan og Agosto. Di sa pang-hate. Mura tag-uyab na nag-aaway kay wata nagkasinabot sa date. Maong si John Leo na lamay ning adjust repa. Mo na nga tong binyo gipadool sa Albertos para di na ta mag-aaway sa pizza. Makining si AGC, ikaray MC na jungit.
Kay maglisod ning sulti at ning bubwet. Ikaw ray rapper na hater og alphabet. Ano maglisod makagsulti? Unsa may imong kasalanan? Konsonante niya pwede masulti. Unya mo na to, bawal na tanan. Mo ni mo mga punchline di mo obra. Kay di ka kasultig SNR maong di dyan na mo benta. Mo pangadyo na lang magtabang par. Kay di ka naho ka daig. Kay wani par. Mo nang ayaw na pagsalig. Kay di ni kasultig ar. Patakarag buka imong bibig. Mo nang biar. Brr! Buong daigdig mayayanig! Mas lang, GC! Kayatas buwang mo, idamay pa ako ang ex. Grabe man ay kagago. Kung akong chicks na ani amo, ulol na anak ko'y bago. Taragay ko mabaybay. Patakalang mo, takalag mga tira. Dili ni dapat nga sundon. Malamang mag-away jutas pizza kayang pizza akong hutdon. Kabilano. Yatay mo eh. Uy, pakyo ka no. Yata yung buwang oh. Lami kayo kang pikhan. Sumbagon di mo undang. Buong daigdig mayayanig jud. Inighuman ako chugslam. Pero kayo liyaw, pre yata. Yata ba ano eh? Round 1 game. Siya si Heinz Kill. Og sa hip-hop scene dito sa Leyte, mauni dako-dako. Kay dako siya og tutoy. Pero dako puti og hago. Mayo mo bars, mayo mo jokes. Maong ako nalay mo tago. Kay mas labaw kang i-GC. Kay mas bonjing pa ka na ako, hoy tomboy! Ing ani di pamati makakontra ka og inday. Kung ako tomboy nga nakamiyo, ikaw tomboy nga naka-e-bike. Kaiba ba ka? Nga ang rule number 1 sa mga tomboy, dapat na scooter. Para na ay chicks mo dool na tubay, dili nang papart ka niya imong motorusi nga 125. Maong ka nang imong paandar, di na magsilbi sa kunsaon kaning rusi, di madaog sabot-sabot murag phylum. Kampiyon ka sa inyo. Aw dire kabughaon kini champion ra sa ila pero wa maila nga champion. Kaya ko champion ko sa Maite. Yeah, astig di bay. Champion ko sa Maite. Mo champion pa sa Rapolo. Puro joke ra kagagi. Wa kay nindot nga berso. Si Manda iyang lodi, iyang naong murag sa ito, saktong siya jud ang rusi, puro kopya mga estilo. Maong sa ako ang scooter, hoy di ka kasakay. Imong stilo di mo click, bisag na beat di kasabay. May kang hiktan o kadina, kaysa belt di ka angay. Maong gimaniho kunig manual automatic mamatay. Grabe ka king koy. Sobra ka chicks boy. Kay mo nga nung chicks boy. Iyang chicks murag tumboy. Kay pag-ubat, gadala-dala niyong chicks, katong baho kayong buto. Pag-abot niya, gipasimhot ko, bahong ginamos niya nga tudlo. Kay iya ko nung gipinger, kay wala man siya iluso, inom-inom ka og robust, ang nigahi kitang kugo. Yata, high blood, mo ka no? Yata rin mo no? Yata no? Puro sipyat, iyang tira banatan kung magkarira akong linya, di masabayan maong ubirtikan, ligsan, di makadagan hinay rakayo inyong lesbian, bilisan mo naman.
Ha? Maong kaning taas o garbo, patulugon karong night. Akong gahom gikan sa adlaw, maong bugat bisag light. Kay ako si Escanor, deadly sin ni kong mo fight niya kaning membros LGBT kay patunlo na kong pride. Bilat ka timiroy. Tumboy ko na way scooter. At least daghan kong napinggir. Sa pizza iya ko nung hotdon. Patakara ka bro. Close mo ni Albertos. Di mo close ni Albert. Pinaingon ka sa duwa nila ni GI na siya kuno si Kim Jong-un. Pastilan, mura kag si Kim Jong-un na taga Cagayan. Di ba na kay banda? Sakto ra nagbanda ni squatting. Kay di ka pwede majabawukis kay mulabaw sa maskaray mong aping. Kuya ra ba ni kong gutmon? Kay arang kaangas. Kay katong gi-order niya na food panda, iyang tabuon sa angkas. Kuya wag mindset arang kapiling. Ingani man din ni gutmon murag library tungod sa kadaghang booking. Kita ko sa duwa nimo sa Tagakay. Makaihas. Paitira kay international. Kay ang binyo sa gawas. Mo nang na-champion ka dito. Bantog lang nanginit mo mga bara kay gipaduwa ka gudto. Maong patay ni nahuning sinyalan. Kay kung magtapat ang duha, mura taglogo sa beer brand. Monang, sa pagpilti ni Munaho, nangayo unta ka og tips. Why masayang na linya na mura baog ning hips? Bisag unsa pa na imong balahon ng likyan na malang matrix na mura Keanu Reeves. Pustay ta sa tibok ni mong kinabuhi, wa pa kakakita sa imong ribs. Maong, sigurado ning maligid. Ako na galing gitira imong ribs kaysa tong duwa ikaw kay takilid. Mong kining matsapa, mong pasalamat ko yung aning matsapa. Kay karon ako ka-realize na di man day ko tambok. Mga niwang raw nga kontra. Mong patay ni naon ning bangag. Mura kag litsyo na gidungag. Mo nang sa imong linya, mo nang sa imong linya, makalimbaut, mong sigurado ni mang luspad. Kanunay limpyo ang agi, mong di nakakatupad. Nalagi kay power pero magamit na nimo alasay sa buntag. Alang-alang sa pagkaon alang-alang sa pagkaon sigig atang-atang ka, halang-halang gidala, kitang ilang bilang kupya imong gidala. I-remind lang kita, kay ikaw may nauna, na ang rule number 1 ayaw pagpiting og sanina. Tangina ka!
I-remind din kita kay ikaw na nauna na ang rule number 2 di ko magsaba kay makahibaw ka. Makining si, ako'y laglag sa turna ni mong gisudlan. Kay gikan panig Southern Leyte, anad na ko inganing si nalabyan. Kay champion ko nun mo yung kanunay na panghambog. Kasi yung trono, waday plano na bubarog. Bisag buhunas panin si, ako ang magpataob. Kaysa pagka-champion ni mo si, ako ang muilog. Diba? Way nabuhat ning bangag. Mauna kay mong power, magamit ang alasay sa buntag. Bye! Kayatas buwa nga, patakarang tabi. Unsa kaya iyang bation? Wapa ko kita sa akong ribs, kay imong ribs man ang akong balion. Kayatas buwa ko. Patakalang og tabi. Gadako lang ang simod. Ni batil ko sa gawas, utong tutok, ikaw tong kalabaw sa akong likod. Yawa ka? O di ba, may kayo mag-jokes? Alangan maura man say pwedeng atngan, puro hagwa maong boss. Nganong Joker may gihatag, akong gusto katong Batman, pero sus. Kabantay mo siya ang battle. Maon estilo niya, tol. Ikumpara ang kontra sa isa ka butang. Grabe ka, predictable. Mura kaging ani, bisag way connect. Asamang art di hakol, iya ang meta, puro mura, pero walay metaphor. Pareha ganiya. Murag Jollibee. Mura kog tubol. Oy, ikaw mura kag shit. Akong mura si Kabara kay tapalan kuning bitch. Kay murakrak ni og jokes. Nya murandom rag kalit. Hinuon mura may baligya. Maong daghang mo palit. Wala kay bars ug mga rhyme ni mo bay. Grabe ka boring. Ako kay fine nga murag wine. Kay prime na kuron bossing. May pay mo time na lang kabay. Kay di ka amusing. Sabay kog line after line after line nga murag queuing. Call center bars, bitch. Ah, shit. Choke. Bawi, ronto game. Alay. Atong storyaan, love life aning tumboy. Uy. Kini ba kabuwag mo ni Queenie? Adto rajong ni aging adlaw. Kay nanikabit diris Mandawi. Sekretora kining hanggaw. Pero gisnitch ka ni John Leo. Kung sa Apollo mo nilaktaw, nasakpan kang nangaliwa, baligduha yang pananaw. Pero baka taon, Japon taani, bisag sakit na kay na feel inyo ang hari diring Joker. Oh, wala na'y Harley Quinn. Karong kita nga nagikontra, wala ko'y gibati diring thrill, pangan pa lang ni mo, nangita na kung hay ni mong skill. Kay imong linya way connect, murag nawala nga wifi, that's why di na ka makagubat ako imong wildfire, pag-fi, nalswa ka daog nakatablaras Cloud9. Kailangan kang barko ni Noah, kailangan pa sa cloud kung ang sinay mo, high tide, prime time. Ako mga dala, kaingon ka og night, fight by. Kung sumbagong di ka kakita ka og fireflies, dagway. Ni muron maguba, murag heart ang gitagay. Nalibat mata ni John Leo, tinanaw tungkol sa katakan sa punchlines. Di ba na ako line after line nga murag queuing? Well, that is what I has intended. Pero nag-choke na ko ganiha. Among tawag na cool-ended niya si Harley Quinn, gibiyaan si Joker. Ako ang setup ba collected nga na ay karakter sa DC nga karon ma-disconnected. Yata mo no? Karon ma-disconnected. Kay scam ra to, ako ang tawag. Ikay na smack that. Kay di makasama ng iyang bara o di makataghap. Imuhan na ilang clap. Basta akong bara mo bakbak. Sige sila makatawa. Pero nanako ang last laugh. Pilat ka timiroy. Saba kang tambuka ka. Engineering rabane. Bantog ray na ijang bara kung reto.
kalkulado, gi-estimate ang paghugad sa plato. Maong maglisod ka og bukod. Useless rin mong pagka-engineer kung sa pagkaon wa kay sukod. Iyan ako nung gipildi si Ibar kaduha. Gikalat pa sa FB. Unsay piling makapildi og average height MC. Si Ibar na champion na sa Tagakay. Na flip top na kaduha. Na champion pa sa Sprout. Kailangan pa ba na na ibulong? Pamubo-mubo ra to pero sa achievements wa kakatupong. Napailong. Namurag ning hubag, promise. Kuyaw, sinimong na ang murag arthritis. Unsa man ang ilunga? Unsa man ang ilunga? Murag taal volcano na deactive. Ana siguro gitago sa ilaw mag mga missing sa bungiro sa kilid-kilid. Unsa man ang ilunga arang kalood. Bantog na taga Cebu nga kay naay ning hinog. Katong gihimo ka sa Ginoo, why internet? Wapoy tig-edit. Ingana na imong ilong, pero di na badlak. Kay katong gihimo nas Ginoo, napislit na kapslak. Maong kalami ni mo hiluton bisad wa kay piyang unya iumbak. Pero sa tinuray, usa ni ka tinuod na amigo. Maong dininaho ipalit. Og na kay problema og madulan, usa nis pinaka-abtik. Ugot man po ka, pwede na po ni ihawon og kalit. Diba sa laglag bara, kita rang duha ang tambok. Pero kailangan rin ni mabilin usa. Wa pa ko'y tuig din duwa sa Cebu, pero nasod na ko sa Rapulo o flip top. Ako to ang dilubyo na wa ninyo giasahan. Di na angay mangutan noon kung kinsa to ang the big one. Mamagatilaw ni punchline after punchline ko itong mamayulit ni. Sakto na itong binyo na sa Apollo kay Barney. Diba? Ganahan ka mo baos na ho. Kay gipilde ni Lil Silence na taga-amo na si Amo na taga-inyo. Pues, sa imong plano ako ang mubadlis para di nakakabaw sa imong Paris. Kay kining mga taga Cebu nga, ako ang muharbis. Cute kas personal. Napainaw nga arang himusa. Kuy ngani magani ang baboy lami untay alaga. Kuy ngani magani ang baboy lami untay alaga. Brrr, wa ko macho konsinso anay gasolina. Gagamit mas round 1, manay gasolina round 3. Baboy, alaga, gasolina, o kay haning himong petron.
karon. Maong tinaninaw ibutang sa ads. Natural kay naka-premium. Mo kining mong ako'y mo taktak ing aning AGC. Kay di mapud kwarta akong apas kung di ang legacy. Mo na sa sunod na round, pag andam-andam na kung kinsa man gani ng sunod na akong nakalaban. Kay kana yung gihangad na 100k down payment na nasong mga utang. Maungan ako kahibaw. Kung unsa akong buhaton, napuno na ko sa utang, maong igawas na to ang loan. Ingana mo pull out way appraise tournament. Mong ako pa nimo, balik na naman sa pila. Pasalamat na lamang ka na ako imo na kontra. Kay kini mong gatubang, mo na ma-champion sa Laglabara. Pero wa ko kay baon sang tuiga. Yawa! Mo champion daw sa Laglabara. Saba kayong tumboy. Katong gihimo kas Ginoo gikapslak imo ang tutoy. Yatag tutoy ni mo no? Pian meron. Yata ni buwa sab. Lamay kang pakyason. Lalaki ko, tumboy ka, pwede tigang kayaton. Hoy. Kita mabinastos ba eh. Mabinastos ron. Hey. Round 3 game. Naniliga dito sa Leyte. Ang mga MC murag wakwak. Pangan sa liga nila flip prime. Kay puro flip mga hinampak. Mga crowd way himasa. Saba kaayo rag gahantak bulangan ilahang venue ilang tata murag climax. Ito gika mga missing sa bungiro way. Pero nitan-aw sa imong battle dito. Arang pagkapangit. Imong linya murag high skill. Bunjing makabad trip. Kay iyang gikatawan iyang kontra. Kesyo, way trabaho. Sigurag battle, pabuhis ginikanan. O sa kundunggan jud na sangit, iyang gibugal-bugalan kay wala kuno ka-graduate ulol. Ngano di ay wala ka-graduate? Unsa man na aron lang ingnon? Puro lockdown iyang angle, murag angle of depression kay engineer lagi daw ni. Engineer lagi daw ni. Arang ka papansin. Nya unsay imong trabaho? Wala, battle rapper ra ka praneng na kay engineering license. Wala, bagsak dya pong karir, di ka pasar sa board, unsa na lang kaha sa ring. Ha? Pabigat dya pong sa mama, wa kay respeto, huy pahong, may pasima, anong ulam na narbaho pagtarong, wa kay batasan sa inyo ha? Pakaulaw raman kado, civil engineer nga wa matarong o construct pagpadako. Gapabuhi radyapon ka, murag pasyenteng ka dextrose, ekis na ko imong style nga murag logo sa Red Cross. Ako? Battle, kanta, banda, trabaho, eskwela. Gidungan ako na tanan. Di ko nimo ma-hate boss. Parehas ta nga engineer pero we're not in the same course. Ha? Di ba champion ka sa flip prime? Aw na ego, imuhang ego. Kay imuhang gipangsulti kay ni flip rabalik nimo. Dapat humble ratabay. Pinakalma ra nga estilo. High skill dili ta kontra mo ni tambag sa amigo. O speaking of amigo, total migo man ta. Para mo champion ko sa Laglabara, dapat padaogon ko nimo. Para makabayad ka sa imong utang, promise do sa 100k. Magtunga ta sa premyo. Kung mapildi man gani ko, atong tulison si John Leo. Hindi tayo malalaglag, magcha-champion tayo pareho. Yata pero joke ra mga boss, iba di bag ko ni og todo. Gapauan ra ka og fat jokes, gapauan ko mga kumo. Tungod sa akong katambok, tibok bracket kay nahugno. Ako'y pinakaunang tambok nga mo champion sa Rapolo. Time. Hi, sir, boss, isi mapagod na balik boy. Rapolo Dakbayan 6, Laglabara 8, kapito ka battle kargabi una. Heinskill versus EGC. Pagpagod na balik boy! Solid
solid nga battle, fighter nga ng duha bay. Shout out ng duha no. Solid gito. Pero tournament judges decision 4-1 para ni Heinskill. Shout out si GC. Heinskill, kahit sa naman yan. Judges palihog. Yo, Shaido, Polo, Biski. Ako rin usa ka ni EGC, ni vote ni EGC. As much as ganahan ko sa sa mga lines ni Heinskill. Kuhan ngayon ang battle rap bay, as in lipog kayo siya. Like, si siya, pwede mo na ganito, dili na to ang i-judge. Pero, para nako lang sa akong ganahan. Si EGC dyan sa nahog akong, kuhan, round 1, EGC, round 2, EGC niya, sa round 3 kami Heinskill. Daghan man og highlight moment sa Heinskill. Para nako si EGC kay mas more on iya man yung gipit si Heinskill. Iya jud kay suprag, iya jud kay kuan lang, kapait lang kasi Heinskill og kalayan lang nila kasi EGC munat pa siya, dahil balay mo 4 bars pa siya niya. Si Heinskill kay 1-1-2. So para nako daghan og moment si Heinskill pero bar or kuhan lang dyan sa pulma lang dyan sa round EGC. So 1-2 EGC, round 3 Heinskill. Shout out yan sa kung ba din, props kay EGC no, pero when it comes to volume sa grabe volume bitaw parang agad tayo volume sa kanang lines nga grabe love trip kaysa pang to by Heinskill to, klaro to, epektibo siyang style. Pero props gyapon kay EGC, may gahi gyapon kay siyang estilo, pero tournament man Heinskill. Okay na, kaya tanan. Or the birthday? Don't marry again. Don't marry again. Ang ibutan si Heinskill. Round 2, 3. Halos ihatalan mo rin sa to. Ako siyang game ba siya over. Kunya, galing after round ni Heinskill, marag matabon na ang bars ni EGC. Kunya si Heinskill mong kay kompleto siya na mundo paminaw sa uban nga puro sa jokes na mga bars kaya pagito nga iyahang ipang mas naghanap po na po si Heinskill sa kasi yata sa style sa intensity sa performance skill sa just hindi makatawag na material na dala sa malaming skill so around man yata daw yung skill yata na yung GC kaya ganun kasi ang timing ng flow dito na ako yung mga tatas yata na yung skill kasi mga witty lines wala na kami sa so around 1 yata na yung skill